laop na guys. Baulon ako ni guys. Dol. Ako na yung baulon ba guys. Muna yung pigiri sa manukan ba niya. Pigiri oh. Yan. Uban. Laob ko. Sige. Para mawa sa mga insekto ba. Mga panulay na mga siptiuhan eh. Malang mananap. Mga mananap. Mga Cobra King. Ano ba? So may sikreto anak para mo ala ng mga Cobra King. Ano sikreto nga paso. Tama na mga insekto ng mga lampinig, mga tambuan, wala ba na ano ko kayo. Naman lagi mga butang nga bisag kung saan nimo paso dili mo wala. Dauban na siya. Dauban nimo. Oh, dauban. So sa to pa ka ng mga marites imo nang dauban. Oh, dauban ng mga marites. Bakay. Sa mga marites. Na mga kan ba? Dauban na siya, marites. Green na green malagi kay karon. Asa man ka mo dagan? Nara ko dire kay bogi ka bogi ka di nga. Kuha buko sa yari nyuta dire nya palimpyo ko dire lagi. Ya pila pa inadlaw nimo ani? Pilara ko mga pagkao lagi sa kadlaw ko to kaning kuan lang mga 100 nga adlaw kaya kay kuha kapalit ng binlod ba. Ikan human yung binlod eh. Wala pa wala human ang binlod. O ba nang humagsanggi. Oh, mahal pagsugod do. Wapo man lagi kay background o aso-aso man. Oh, hindi ko makaso kay para wa sa mga insekto mga lamukis ba. Pag antay mga lamukis ni. Daghan pag mga panulay yung mamaak. Na may nagstorya sa comment nga bastos man daw kay kagbaba unsa may mastorya nimo to mga haters nimo. Mao na to siya. Mga stylist ba mga lahi pag style. Isa ray mastorya nimo si mga haters. Diha ra mo kay diri ra ka. Oh. Nara ko dire namo dire na ako diha. Tapo kay kag special effect no kay aso-aso ba. Oh, aso ba. Ako ning punton labay mga maritik. Sa may istorya nimo sa mga marites. Mga maritis, dangon ng mga maritis. Imong dabdaban. Mga dabdaban ako. Ano prutan guys, sa ang hugaw to libro. Ako nang prutan kay para hindutis to naon ba. Kaya naman lagi ka ng logitron og nagbunot nga no, human na imong kontrata dito 5 years. Mga 5 years man na to. Unsa to hanjing? Hanjin to. Hanjing kontrata. Oh. Sayop dito kung nadunggan pag human ninyong bunot magtaod bug tulay. Kung kamot dito. Oo. Bunot lugit na guys. Mo kung kamot to, wala naluto, nagluto. Pero paro nignaong tao, anaon ba? Piti permente ba? Gisi tingay ba? Ay lang pag kasuko po istorya ra gud. Paliwanag rin ako. Di lang ko tayo suko nang tanar. Paliwanag rin ako. Paliwanag ba na Tagalog ba? Kaya ka ng paliwanag, Tagalog mo na.